5 to 42. John chapter 1 verses 45 to 42. Nanata? Abtik jong mook ka ba? Ang uban na Genesis panangita. By the way, katong mga walay Bibles, please pray nga naadyo kay Bible. Kay lain kayo daldala tag cellphone unya watay Bible. No, so mas mahal kayong cellphone, yung Bible di kapalit niya barato lang yung Bible. No, niya i-pray po nato nga ang church na yung mga pamaagi si Lord mag-provide og Bible sa church. Kay daghan kay nanginahanglag Bibles. No, especially kana mga Bisaya nga Bible larong masabtan na to. Okay, so John chapter 1 verses 35 to 42. Let's all stand. Balik ta sa pagtindog. Ningon diha nga ang unang ang unang mga tinun-an ni Jesus. So kang atong pagtuon karon giuluhan siya og ang akong higala dato inila og sikat. Ang akong higala dato inila og sikat. John chapter 1 verses 35 to 42. Sa pagkasunod adlaw, dito na usab si Juan uban sa duha niya katinun-an. Og sa pagkakita niya kang Jesus nga milabay, miingon siya anaa ang nating karnero sa Dios. Ang duha katinun-an nga nakadungog sa pagsulti niya niini, ug misunod sila kang Jesus. Milingi si Jesus og sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila unsa may inyong gipangita. Sila mitubag, Rabay, nga sa ato pa magtutudlo. Hain ka man magpuyo. Verse 39, dali kamo og tan-awan ninyo. Mitubag siya. Mga alas 4 kadto sa hapon, busa, mikuyog sila kaniya og nakita nila ang iyang gipuy-an og nagpabilin sila uban kaniya ni adtong adlaw. Usa ni adtong duha nga nakadungog kang Juan og mikuyog kang Jesus, mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro. Verse 41, gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon o giingnan. Nakita namo ang Misayas, ngari nga sa ato pa Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Jesus. Mitutok si Jesus kaniya og miingon, ikaw si Simon nga anak ni Juan. Apan sukad karon nganlan ka og sipas nga sa ato pa Pedro or bato. Let's pray. Father, thank you Lord nga karon nga kahaponon Ginoo nami masabtan amahan nga mga langitnon na usab nga kaalam. Salamat o Dios nga ang kada usa ka mga kasing-kasing nga uhaw kaayo sa imong mga mensahe, imong pun-on ug paawason. Thank you Father God nga ang mga pulong imong gihatag kanamo maghatag nig dugang pagbadlong, pagtudlo ug pagdasig sa kada usa. And I pray O Lord nga tungod sa ani nga mga mensaheng imong ihatag, mahimo namo Ginoo nga ma-arrange pagtarong ang among mga priorities kinabuhi. O mahimo nga ikaw gayud mao number 1 ni anang tanan o Dios. Salamat kayo nga ang tanang maabot aning mensahea Ginoo sa nagkalain-lain nga dapit ug bisan pa man imong tigom karong hapuna. Ikaw ang Dios maoy magakabot sa matag kasing-kasing ug una-una. Lord, gapusa ang tanang kasing-kasing ug huna-huna sa tanan nga nial o Dios. Nga walay mga huna-hunang maglatagaw kundi ang tanan mailalom karon sa imong pagmandog pagagamhanan. Maghari ka sa among taliwala. The weapons of the enemy shall prosper in Jesus' mighty name. Lord, sirado ang among mga dunggan para sa hunghong sa kaaway. Able kini alang sa imong mga pulong. We bless you and we thank you. And madawat na mo ning answer sa prayer in Jesus' name. Amen and amen. Manglingkod ang tanan mga igsoon. So ang atong pagtuon karon giuluhan diha nga nag-ingon, ang akong higala dato bantugan og sikat or inila. Mas mo na to. Ang akong higala dato bantugan og inila. No? Ang akong higala dato bantugan og inila. No? So, karon nga atong gibasa karon kining unang pagtawag ni Lord sa iyang mga tinun-an.
So dili pwedeng mahimo ra kang tinun-an kanunay kay one day gamiton po kang mahimong magtutudlo. Hello. Check. Okay? So ang akong higala, usog-usugi lang siya. Ang akong higala, bantugan, dato og inila. Muna itong pagtuon karon. So gibasa man nato ni ang pagtuon mahitungod sa pagtawag ni Lord sa una niyang mga tinun-an. Og ang pinaka murag drama kayo nga dunay nindot kayong mensahe kung mahitabo pod sa tong kinabuhi mga igsoon. Kining pagtawag ni Lord kang Andres. Kining pagtawag sa Ginoo ni Andres. Si Andres gitawag sa Ginoo. Unya makit-an po nimo nga si Andres wala na kontentong nakaila siya sa Ginoong nakit-an niya ang Ginoo. Kundili nanawag po siya siyang igsoon. Tara. Adto ta kay nakita nako ang Ginoo. No? So, kasagaran mga igsoon, naatay kanang unsay atong nakatunan nga naa na ta karon sa Ginoo. Dasig ta ana nga mo share sa uban pero sa atong igsoon mauwaw, awkward. Kuya sangyawan ako ni way siguro balitokon ra ko ani. Bagtubagon insulton ra ko ani. Gusto kay kang mo share sa imong friend. Manugilon ka sa imong amigo nga kini si Jesus muni ang gibuhat nako, gibag-o ko niya. Pero sa imo kaubas mga panimalay di gyud ka kasulti. And that is why samto nimo og ayo nga nindot kayo og kasing-kasing si Andres. Si Andres dili siya gustong siya ray mapanalanginan, dili siya gustong siya ray makaila sa Ginoo, dili siya gustong siya ray mahalangit. Dili siya gustong siya ray makabiya sa sala. Dili siya gustong siya ray makatilaw sa kalinaw, siya ray makatilaw sa kalipay. But nangandoy si Andres nga ang iyang igsuon nga si Simon madala po niya diha sa Ginoo. So mao na nga human niya nakita asa ang Ginoo unsay nadunggan niya ang mga gipanultis Ginoo, iya dayong giadto ang iyang igsuon nga si Simon. Simon tara, nigingon na tara. Nakit-an na namo ang giingon sa kasulatan nga mao ang manluluwas, mao ang naghatag sa kinabuhi, mao ang dalan, ang kamatuoran ng kinabuhi. Nakita na namo ang kahayag, nakita na namo ang punuan sa paras, nakita na namo si Jesus. Tara, kuyog ta. And so kini si Simon ni kuyog siya og pag-abot niya giingnan dayon siya nga sultian ikaw Simon, panganlan ka na karon og Sipas. Or nga sa ato pa, Pedro. Kining pangalan nga Pedro, it means bato, gahe. No? Unya, kini di ay nakapangalan ni Pedro nga bato, magadepende di ay po ni sa iyahang maabot nga ministry. No? Tungod kay, kini si Pedro, si Simon, mahimo naman yung Simon Pedro. Nausog na ang iyang pangalan sa diha nga naa na siya ron sa Ginoo. O sa may ngalan nimo sa inyo ha, di ba? Maldita, maldito, strikta, tapulan. Wala di mangangkon. Sige, unsa pay lain? Ha? Unsa pay lain? Mga pangbuli ba nga tawag sa imo ha? Ha? Ngalan kag bungol, danghag, buta. Daghang ipangalan sa imo ha. Bulihon kag-ayo, bisan ang imong mga igsuon mo buli nimo. Kalami sa imong pangalan nga Arjan, hinganlan ka og uy lami. Na? Kalami sa imong pangalan nga Jaasen. Murag hinganlag kungkong. Na? Kalami sa imong pangalan nga Karis Ruth. Hinganlag Karot. No? So bisag unsa ipangalan sa atoa aning kalibutan na. Bisag unsa ray
tawag sa mga tao diha nimo. Pero sa diyang naa nakas Ginoo, mausop imong ngalan. Ngano man tungod kay mausop man pud imong kinabuhi. Kaniadto ang imong pangalan. Charis, pero hinganlan kasi imong papa sa imong mga igsuon og tapuan. Di ba? So, sa inyong balay, ang pinaka-tapuan, inganaon ka. Pero karon nga naa na kas Ginoo, nausop na ka, nahimo na kang kugyan, responsible na ka sa tanan, so dili na kahinganlan sa parihong ipangalan diha sa imuha. Ikani si Peter, nausop iyang pangalan. Dating Simon, naging Pedro. Si Jacob, limbungan. Iyang pangalan, Jacob, it means limbungan, kawatan. Bintahuso. Si tawag na, maniguro ras kaugalingon. Pero unsay nahimong pangalan ni Peter? Nahimo siyang Jacob. Ay no, Peter? Ay, si Jacob nahimo siyang Israel. Unsay meaning sa ngalan ng Israel? Madaogon. Nagikan sa pagkalimbungan, nahimong madaogon sa diyang na-encounter niya ang Diyos. Sa diyang naana sa Diyos sa kinabuhi. Dinhisab sa ato, sama kang Pedro, nahimo siyang Peter sa diha nga nakaila-ila na niya ang Ginoo. And ang Peter, it means precious stone. Kanang ibutang bitaw sa mga crown, ibutang bitaw sa mga sing-sing, mga sidla kayo nga mahal kayo nga mga diamond. Muna yung ngalan nga Peter. So si Peter palang daan, galing Simon. Ngayon, pangalanan ng Peter, kaniadto di ka precious, karon precious kayo ka. Kaniadto hingalan kas mga tao, why bili? Bililhon kayo ka alang sa Ginoo. Nasabta na to? Now here comes Andres. Hindi na kontento si Andres nga siya ray mahimong disipulo ni Jesus. Wala siya na kontentong siya ray naluwas. Nga siya ray nakaila-ilas Ginoo, kundili iya dayong gipangita ang iyang igsuon nga si Pedro. Kanang kugi kay tang mo share sa uban, mo share sa Facebook sa ato ang mga pulong sa Ginoo ngadto sa laing tawo, pero sa ato mga igsuon dili ta ka share kay gani ato pa silang insultuhon, balikason, pamistihon. Pero kini si Andrew nadalag niya ang iyang igsuon sa Ginoo. Og gigamit pag ginig-ayos Ginoo ni si Simon Pedro. Kinagrabihan, no? Now listen to this. Kinsay gipanugilon ni Andres ngadto sa iyang igsuon? Jesus? Amen? Si Jesus. So iya dayong gisulti kung unsa si Jesus, unsay iyang nadunggan ni Jesus, unsay kaya ni Jesus, iyang gisulti ni Peter. Now listen. Kung kamo magsuon nga babaye, ikaw manghud, unsay imong isugilon sa imong magulang? Or ikaw maguwang, unsay imong ipanugilon sa imong igsuon sa diyang magtapan mong higda? Si Jesus? Or ang imong isugilon katong imong crush? Nga nagkaila dayon mo sa school, transfer siya. Grabe siya muduwag, basketball ba? Unyat habog siya nga tao, nga gwapo. Nasadya inyong school tungod niya good. Na maodayo imong isigig panugilon. Now listen to me. Mga batanon, minaw mo kayo hana, may papa, mga papa dire na po yung mga mama. Minaw mo kayo mga batanon. Ang kanang manag-uyab pa sila. Kining babae, ang kanunay niyang ipanugilon sa iyang friend is ang iyang uyab. As in, friend, utan kay siya niya, humble, walay bisyo, friend. Kamao kayong mo ingana, gitara, friend. Buutan kay siya, friend. Basta, kanang nice jud kay siya, humble, nga, super multi-talented siya, friend. Naana sa iya tanan, basta, friend, no. Ingan pa jud ka, ala, di ba? Sakto? Pero magbinyo na mo adto na kasilingan. Grabe na akong bana, oy. Wonderi ka counseling mi aning mga mama kay nay mga mama nga gusto nilang na sila trabahoon sa ilang mga balay. Mudi sila mahumag trabaho kay nay mga
na mo adto nilang ang mga silingan. Nya, ay ba Ginoo ning isgutan na ila ipanugilon ilang mga bana, mga anak, mga badlungon. Ingana bitaw? Alingasa kayo. Pero kaniadto nga nang uya pa, puro positive ang imong ipanugilon anak niya. Nice man siya, pastor. Kanang utan jo kay siya nga humble kayo ay bisyo pastor. Christian. Ma-Christian raguro na madugay pastor. Sige yan, kaya na akong share. Nga na no? May kasagaran na itong himuon. Nga ipanugilon ni mo na siya, unsa na siya, unsa na siya, unsa na siya, unsa na siya. Pero pag abot na sa panahon nga kamo na, imo na po siyang ipanugilon, puro na negative. Di na ka mo, katong ulit daga pa ka, or ulitaw pa ka, muadto ka sa imong silingan, sa imong friend. Imong i-share, puro positive sa iya, gwapo kayo siya, gwapa kayo siya, uy, buutan, humble kayo, praise and worship leaders sa mga church. Grabe gid siya. Nga na dayon. Ana mo keyboard siya nga mura lagi kag gisayang og ingana oy. Kanang mo play ng kanang pakantahon niya ng guitar. Ah, grabe. Mas nice pag tingog kaysa galid. Ngana ba? Grabe kay ka manugilon sa imong silingan ana. And after that, kamo gyud nagminyo nagyud mo. Suroy na po kas imong silingan humanag nagminyo. Di na nimo ipanulti ang mga nindot nga naa sa imong husband. Ang imo nang ipanugilon ang mga maot na niyang batasan. As I said, kamong mga idara, yung mga batanon nato, mga mama, mga papa, kanang dili na sila ingon kung magpakatotoo nga ipakita gyud nila unsa sila kamaldita sa ilang uyab. Unsa sila kamaldito, kabarumbado. But adto na masakpan inig mga minyo na, mubitan na mo ingon ko nga inig kaminyo na manggawas ng mga sungay bisag asa, na sungay sa tuhod, sungay sa paa, sungay sa likod. Mubitan nang magbulag na laghigda ng mga naminyo kay na ng mga sungayan di ay. Hello? Ang banato na matug sa sala, ang asawa to matulog sa kwarto kay puro mo to sila anghel sadang mga nag-uyab pa sila nga demonyo na nanghimong demonyo pagka kuyog na. Nya grabe ta kayo makapanugilon anak kaniadto I tell you bisan katong mga unang fruit dire sa discipleship or katong mga dinhi na gyud sukad pagsugod aning simbahana I tell you grabe kayo ko makapanugilon sa akong uyab. Mo na jud ko ingani siya. Di ba tama? Karon di na ko manugilon. Hello? Grabe kayo. Nanindot unta kayo mga igsuon kung ang Ginoo niyo atong mapanugilon. Kay for example si Ara kanunay niyang ipanugilon si Rayray ngani si Rayray. Unya example lang ha. Basin pog tinud-on ninyo doklan mo ni pastor ha. Unya pag abot sa panahon away-away na sila and then dili na sila and then awa na useless. Na ang mga maot na po ipanugilon. Kabalo ka, kanang tao nga imong isigi siya panugilon? Kung nainlove pa ka o ganahan pa ka ng tawhana, puro nindot ang imong makita niya maoy imong ipanugilon sa imong mga friend. Sa imong isuon, sa imong pamilya. Pero kung wa na mo'y gugma, kuan man to siya, kanang self-righteous. Guam man to, garbuhon man to mama, Di, nato iyahang kanang murag. Naasi iyang kalibutan, mama. Naasi iyahang world. Puro na negatibo. So, nakasala ka ngayon. Si Lord, naghatag siya message na to karon sama kang Andres, nga ang iyang ipanugilon, ang iyahang bagong na ila-ila. Kana bang bago mo nagkaila o niya, kung makapanugilon ka sa imong best friend, mura mo sa katuig ng, 5 katuig ng nag-uyab. Assuming pagani. No? Pero kini si Andres, grabe good siyang inlaba nga murag. Una pa niyang nakita ang Ginoo, nadungog ang mga gipanultis Ginoo, unsay kahimtang sa Ginoo nga ingana ang Ginoo. Grabe gadagan, excited siya nga iyang sugilan ang iyang igsuon nga si Simon Pedro. Grabe nakita dyan ako si Jesus, mauning ibuhat ni Jesus. Kita ba makahimo ba ta na?
Makasangyaw na bata, makasugilon na bata sa diha nga naa na tay Ginoo kinabuhi. Makaingon na baka nga kaniadto champion kog duta bay, pero sukad na ako sa Ginoo ni undang nako anang duta. Kay na-addict na po kog Mobile Legend. Why hinungdan gihapon di ay. On makapanugilon baka nga kaniadto bay, sa wala pa ko sa Ginoo, grabe oy taglimay akong uyab. Nakaroon na anak ko sa Ginoo bay, si Lord na lang yun, akong in love kayo jud ko ni Lord. Grabe jud, iya lang jud nga katong lima nako kauyab bay, naka-promise ko to sila nako og kinagrabihan tamis pas ice cream. Pero wagoy usang natuman, pero kining gisaad Ginoo diri nako. Grabe tanan niya nga gisulti, tanan niya nga gisaad lami gyud nagsugod nagpanghitabo bay. Or manugilon ka nga bay katong lima nako kauyab bay. Agod, karon na Christian ako ba, nindot kayo, pulo na. Wala? Pwede din na. So excited kay si Andres, ganiadton sa iyang igsuon, iyang gisangyawan, iyang igsuon nga nakita mi sa Ginoo, tanawan na bag-o na ko, kaniadto di ba nang andoy mo ko magdoktor ko, karon di na, oy, manangyaw na ko, oy. Sagad ka, sure? Kuyog na ba? Arong, ang akong nakita, imong makita, ang akong na-experience, imong ma-experience, ang akong kalipay, imong kalipay, akong kaluwasan, imong kaluwasan, akong kamaturan, nakatunan, imong nakatunan. Tara. Kisa nangandoy dire ang tanang membro sa tong pamilya, atong mga igsuon, madala nato des Ginoo. Ato ipanugilon si Lord. No? Inig uli nimo manugilon din kasi imong mama ug papa, grabe hapit yugo na dasmagan sa sakyanan ma. Grasya ra gyud sa Ginoo. Ug wala pa Ginoo, wala pa jud ning mga tubag sa mga pag-ampo. Siguro morgi na kuron. Grasya jud sa Ginoo ma. Di lagi gyud ta pasagdas Ginoo ma. Kay kato gani wa pa Ginoo, palig jud kong pataya do. Ha? Ingana na ka manugilon. Or Christian na ka, pero imong sinultihan, di gapon Christian. Grabe maunsa putong hapit ko na dasmagan, buang putong driver, mamaoy. Good. Sa atong pagpamuhat, sa atong mga pagpanulti, may bawaan, maguta, Christian, magita, o di. Kaya wala man nagipasabot, nga, naka sa church, Christian ka? Or baptized ka, na Christian ka, wala. Kanang may yung Christian, ang imong attitude, na change, muliwat sa attitude ni Jesus. Kaganin ng buntag, tawag sa paghinulsol. Unsa man ang word nga paghinulsol? Sa pag-explain ana sa Griego nga pinulungan, ingon dito nga forsaking your own will and submitting to the will of God. So naa ka sa church pero ang imong will wala nimo gisalikway. Ang sala wala nimo gisalikway pero naa mo ka sa church so wala ka naghinulsol. Pwede ra kang muhilak, nagbasol, nagmahay sa imong nabuhat. Pero dili na mo paghinulsol kaya ang paghinulsol biyaan man nimo. Dili balikan og panagsa. Biyaan gyud. So, iyan ang gidala ngadto si Peter ngadto kang Jesus. And I thank God kana si Pastor Marisa, mao man ay pinakauna jud namo nga na strong nga Christian. Kada niya uli sa balay, ang iyang ipanugilon, grabe gyud ang Ginoo mama, grabe gyud ang Ginoo. Sige ra testimony. Suway lagi mig adtos mantikil ma, wa mi makwarta pero grabe gyud ang Ginoo, provide ma. Adito sa eskwelahan magutom kayo pero grabe gyud ang Ginoo. Sige ingana. Unsa man ning bayhanang puro ng Ginoo isgutan kaniadto gwapo man mga gwapo. Tanaw na si Mutapad, gwapo, pang hisgutan. Imong hisgutan re dili gwapo, delikado kung gwapo. Hello? So, nahimo na ang Ginoo. Munang niingon diha sa atong tema karon sa atong pagtuon ang akong higala bantugan. Sa to? Dato og inila. Now karon, gusto mo nako nga tagaan pod ani og kanang na ang warning. Kay kita dili ta kamaong mamili og higala. Di ta kamaong mamili og taong kaubanon sa kinabuhi. Di ta kamaong mamili og kanang mga tawo nga they are kanang
adding something sa atong kinabuhi. Na sila itampo sa imong kinabuhi parang mulambo ka. Kasagaran sa imong pilion. Paminaw kayo. Ayay, di maminaw. Paminaw kayo. Kasagaran batanon sa imong pilion. Tao nga muguba nimo. Tanawa ra gyud tong time nga high school pa ta, klase didto. Kinsa may imong kuyugan, katong mga kugihan kayong eskwela or katong sigirang ga pundo atong kahagunuyan o pangaligog-uhan. Kasagaran sa imong pilion nga mga higala, mga tao nga muguba nimo. Unya kung imo pong ipanugilon ng imong higala, di ka makapanugilon og unsay mga maayo nilang nabuhat. Di ka kaingon nga kung higala taas kay grado sa math o sa science. Kung dili mo ikapanugilon kung higala wag mo sulod-sulod. Siya ramig pangaligog uhan. Siya ramig panaka og mangga. Sige ragsuksok atong kalibunan og tagay-tagay. Kasagaran imong pilion mga higala. Bisyoso, mga unsay tawag ana, mga walay paki sa kaugmaon, puro ra lingaw-lingaw, outing, lipay-lipay, barkadista, mga fraternity, hambog. Gara-gara ba? Unya apil na din dito, isog na kayo kay na ako'y grupo, pero mag-inusara ra murag piso homod. Kabalo mo kinsay tinuod nga isog. Kanang lalaki or babae nga muhilak sa tiilan sa Ginoo mo na mga isog. Sige tag dawat og mga higala nga walay ikatampo sa tong kinabuhi. Inindutan ni Andres kay nakakaplag siya bag-ong higala. Og ang iyang bag-ong higala mao ang punuan sa paras, mao ang dalan og ang kamatuoran og ang kinabuhi, mao ang kahayag sa kangitngit, mao ang tinapay nga naghatag sa kinabuhi, mao ang hangin nga iyang maginhawa, mao ni napilian nga higala ni Andres. O gusto ni Andres nga, oy, dili lang ka pwedeng maamigo nako, dapat maamigo po kas akong igsuon. Naabatay pangandoy nga mahimot ang suod nga higala sa Ginoo, unyang ang Ginoo masuod pod nga higala sa atong kaubas pamilya. Orang atong pangandoy. Nduta makauyab ko gwapo kayo. Gwapa kayo, balag doktora. Basta kay gwapa kayo nga naisakyanan nga mahal kayo. Nas mansyon nga puyo. Ano man di ta ka maong mamili og higala. Friend. Naapoy mga friend nga paasa, sa batanan paasa. Kanabitang imong friend nga kusog kaayong mo pagya-pagya ba? Kasabot mo pinulungang pagya-pagya? Kanang itapil-tapil. Gihapon? Unsa man gina dire ha? Itod-tod. Kanabang, oy Joshua, paan ko ba? Kusog kayong musungog. Pero sa pagkatinood lang, kay friend good mo. Yoy, ni cross biya mo si Kuan nga na. Kay friend lagi mo. Daghan yung maigo ni ron, buldoso na ni ron. And then nadugay, sini mong tuntod, nasakpan ni mo imong kaugalingon nga nasakitan kay ikaw dahil mo nahog. Naingana nga mga friend. Hello? Katong giingon ba nga sundoon ni mo siya dito sa school. Asa man kag-eskwela ron? Nasa Baiso, nasa UB, isa kasa. Inya na kay friend. Ihatod jud kaniyang buntag. Ayaw ra kinara may sakyanan. Ihatod jud ka nako. Diyan ikabot dito. Uy, panggas. Ayaw ra. Sa mo na siya. Uy, friend liya ta. Yang pagkahapon po, huwaton ka. Hangtod gilamok na ka, nagabinan. Uy, naalagi ka. Gihuwat ko ka na ako kay basig wa kay masakyan rag uli. Anong gihuwat mo ko nimo? Friend ba ta? Wala, friend ra kuno sila. And vice versa, mao na iyang ginahimo. And after that, si babae nag-expect na dayon. Hala, oy, mura namang nahulog akong loob sa iya ha.
And suddenly, wala nagisundo. Suddenly, wala na sila nagkita. Suddenly. And then, nasuko ka. Wala na lagi ka ni Are. Busy magugo kay gisugo kong mama. Da, ambot ni mo, oy. Suko man ka. Wala. Magbuot ka. Wait, sa anong masuko di ay ka? Unsa di ay ta? Dito na. Ano tayo? Wala, friend. O, yun pala eh. Friend raman di ay. Relax na di. Na mga matang sa higala ngay nga na, fa-fall kaayo. Pakitag motibo si Angelo. Si Gerald? Na mga ingunana, mga igsuon. Unya, ikaw nga, siya po di ay sa iyang classmate, grabe na ako kapanugilon nga ako, laging friend, classmate, grabe, bisag buntag kayo, bagyog init, tugnaw na siya gilantan, gihatog gyapon ko sa school. Yan ka nang magabi ilagi na mauwaw, jud ko niya kay super kabuutan jud siya, unya, nice kay siya nga tao nga, grabe jud siya. And pag abot sa time, friend, nasakitan ko, grabe kay ka makapanugilon. Pero ang Ginoo, di mo mapanugilon. Muna'y sakit na to. Sige tag panugilon ani mga tao sa ilang ipangbuhat na to. O gwapod sila gibuhat nga maayo din na to. Ato gyapon sila panugilon. Ang mahitabo, masakitan ka or ikaw mo'y makapasakit nila. Pero ang Ginoo, nga kung imong ipanugilon, malipay, di gyud nimo ipanugilon. O imo pong isugilon sila, mauwaw ka. Mahadlok ka. Kay basig insultuhon ka, basig lutuson ka, basig hingalan ka, pastora. Pastor. Perting kanindot di ay mga igsuon. Nga sa dihang makabanton kag higala, siguroon nimo. Nga kanang mga higalaan nga nabatonan nimo, makatabang sa imong paglambo sa Ginoo. Yan mga tao mga igsuon nga, imbis makatabang nimo sa paglambo sa Ginoo, sila niyo ay mahimong hinungdan nga maguba ang imuhang kaugmaon, maguba ang imuhang pag-eskwela, maguba ang imuhang mga maayong panglantaw sa kinabuhi. Sila niyo ay hinungdan nga nung di na kamalipayon. Sila niyo ay hinungdan na mga tao nga ingunana. Napoy matang sa mga higala, mga igsuon, nga muduol ra po nimog na kay kwarta. Hoy, pizza ba? Pizza. Initong nagunato. Ayay, nakuhaag usa. Di na nako na i-detalye. Na mga higala nga ingana mga igsuon. Muduol ra nimo kay burger ta ba? Tara. Mao burger ta? Nakay kwarta. Wa, libre ra gugo. Wa, maoy manghakit og burger ta pero maoy magpalibre. Mao, sige. Tara. Sakay ko nimo kay ikaw may motor. Imuha na tanan. Na mga ingunana mga igsuon. And that is why kinahanglang masabtan nimo kayo. Kung naa gani kay mga taong idugang nimo sa imong kinabuhi. Imong himuon nga kuyog nimo sa imong journey sa kinabuhi. Siguro ang kanang mga tawhana makatabang nimo sa pagkabot sa malipayon nimong ugma o sa pagpaduol nimo sa Ginoo. Nga naman, tungod kay bisan Kristohanon, di ka maong mo pili og mga higala. Imagine na ko sa Bible gitawag tag mga karnero, pero og mamili tag mga taong atong himuong mga higala, mga leon, mga manunukob. Ang pinaka-common o kadaghanan nako ning nawali din hikining naa sa Mark chapter 2. Mark chapter 2, 1-12. Ningon diha nga paglabay sa pipila ka adlaw mipauli si Jesus sa Capernaum og nadungog nga nahiuli siya sa ilaha. Busa nanugok ang daghan kayong mga tawo nga tungod ni ini naghuot sila bisan gani diha sa duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita ngadto kanila, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan sa upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Hesus. Busa, giukab nila ang usa ka bahin sa atop
tungod gayod ni Jesus og ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Jesus nga dako kayo ang ilang pagtuo, kaniya busa miingon siya sa paralitiko, anak gipasaylo na ang imong sala. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod dito, miingon sa ilang kaugalingon, nga nangahas man siya sa pagpasipala sa Dios, walay taong makapasaylog sala, gawas sa Dios lamang. Apan nasamtan dayon ni Jesus ang ilang mga hugihuna-huna, busa miingon siya kanila, nganong naghuna-una man kamo niana, hain may masayon, ang pag-ingon ngadto sa paralitiko nga ang imong sala napasaylo na, og ang pag-ingon bangon, dad-a ang imong higdaan og lakaw. Karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa sala. Busa miingon sa Jesus sa paralitiko, bangon dad-a ang imong gihigdaan og pauli sa inyo. Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gipunit niya ang iyang gihigdaan og midali paglakaw. Tungod niini na hilabihan ang katingala sa mga tao gidayeg nilang Dios. Sila nagingon sukad masukad, wala pa kita makakitag nahitabo nga sama niini. Tanawan ning tao diri. Disabled, makaluluoy ni siya, paralitiko ni siya, wala siya mabuhat, hungitunon ni siya. Liguonon, ilisanag sinina. Tungod kay paralyzed siya. Pero nasamtan nato nga wala siya ang iyang higala dili gobernador sa Bohol. Iyang higala dili huwes, dili doktor, dili dato kayong engineer, dili taas kayong opisyal sa gobyerno, dili presidente sa nasod ang iyang mga higala. And dili sila mga millionaire, dili sila mga dato, dili mga tag-iyag hospital, dili sila tag-iyag mga mall ang iyang mga higala. But ang iyang mga higala, doon na sila'y huna-huna o kasing-kasing sama kang Andres nga nakaila sa Ginoo. Doon na siya'y upat kay gala nga dato kaayog pagtuo diha sa Ginoo. Munang papilion gani ka kinsay gusto nimong mahimong higalas kinabuhi. Pilian ning mga tawo. Nga bisan tuod kung kwarta wala sila, kung pagkain nila dili sila ilado. Sikat dili sila sikat. Pero dato sila pagtuo, ug naa sila ikatabang nimo sa pagkabot sa imong kaugmaon or pagpaduol nimo diha sa Ginoo. Kabalo kag diin ta nga pakyas, diin ta nga tagap. Kay Kristohanon ta pero dili ta kamaong mo pili og mga tawo nga atong kuyugon sa atong kinabuhi. Siguro kining bakol nga gingon kining paralisado nga gahigda ra man eh. I can imagine nga niwang na ni siya kaayo, ganuka na niyang likod nga nagpilit tas banig. Dugay ng panahon niyang higda. Ilis-ilisan siya aning mga higala niya. And we know nga ang Bible mo ay nagsulti nga kadtong mga higala sa paralitiko maoy dunay pagtuo. Kining maong paralitiko kuyog ra siya asa siya dadon. Total kamo may muilis nako, kamo man poy mo aswat nako. Sige asam ko nyo dadon. And pwedeng ila tong gidala sa albularyo, gidala nila dito sa mahal kayo nga ospital. Pero kay dato man sila pagtuo, ilang gidala ngadto sa Ginoo. Kung si Andres doon na siya pangandoy nga ang iyang manghod nga si Simon, madala niya sa Ginoo, kining upat ka higala sa Mark chapter 2, doon na sila pangandoy nga ang ilang paralitiko, madala nila sa Ginoo. Usa may yung pangandoy? Pastor, forever akong mag-amin-amin, magwali ka. Mura na akong pangandoy in tawon. Grabe kayo silag mga friend. Kabalo ka, naa kay mga higala nga salot nimo. Ano yung salot? Sa tanom pa na mo na imong isprehan og pesticide. Isprehan nimo nag pesticide kay mo nay mudaot sa mga tanom. Yan yung salot. Kabalo ba mo nga dunay mga friend nga ingana sa inyo ha? Na po yung mga friend nga malipay ra kas kadali pero madugay wala. Zakita na ka. So dinhi sa church kada nato anhi sa church. Kini si pastor sige ra may suko.
Sige rin ka pangasaba, nindutang, magwalion, tanig blessing na puro. Mga katawanan na ba? Kaya nice ra ba niya siya mag-joke? Hello? Nga na. At tanaw ni mo si mong uyab karon mo na pinakagwapa na kaayo pero magkuyog na mo madugay na mura na magparihan ng dagway. Unya hangtod maabot ang panahon nga wa na mo feeling sa usag-usahan. Nga na po. No? Day kanang naminyo na sila. Unya na sila humana sila sa silver anniversary. Karon golden anniversary na sila. Kanang golden anniversary 50 years sila nga nag-uban gikan sa ilang pagminyo. Ang ilang mga edad tag 60. Ila edad? 60 ang asawa, 60 na pud siya. And then ingon ang iyang asawa nga, ingon ang Ginoo nga, sige, mag-wish mo, mangayo mo bisag unsa, usa ka wish, usa ka pangayoon nyo ang gihatag. Kay kasal man ninyo ron. Ningon na dayon tong iyang asawa, Lord, I wish na makatravel ko bisag asas tibok kalibutan. And suddenly, boom! Kamata na ka. Gitagaan din siya, pinandol nga ticket. Allah! Hawaii, UK, North Korea, South Korea, China, Beijing, Pyongyang, Seoul. Allah, naghana na travel, us kabandol yun. Lipay kay ang asawa. Sunod ang bana na. Ingon ang bana nga. Ingon ang Ginoo, ikaw bana, usama yung pangayoon. Ingon ang bana nga. Lord, akong gipray nga, maminyo ko og 30 years younger sa ako Sa to pa, sa sinta naman siya, iyang wish, nga maminyo pa kuno siya babae, nga 30 younger sa iya. Younger sa iya. Sakto ba? So sa ato pa, 30 pa edad. And suddenly, ingon si Lord, okay, ang imong gipangayo mao'y matuman. Boom! Ang sinitabo. Nikalit siya himo, nubinta na ang edad sa isinta pa yung asawa. Wa kagit sa guban. So nanubinta na siya, ang iyang asawa sa isinta, kay mo may yung ipangandoy nga, Lord, maminyo ko. Nga nga kong maasawa, Ginoo, manghod na ko og 30 katuig. Ingon ang Ginoo, yes, boom! Nubinta na dayon yung edad. Tigulang na siya samot. Kulubot nag-ayo. Anak na siya. Yung asawa sa isintar gihapon. Yung tanawa, di nabuhi ka ng joke. So, kining upat kahigala, tara, ato ni Dados, Ginoo, pag-abot, pag yun nila dito, daghang babag, di sila kasud, daghang mga tawo. Kabalo ka dunay mga tawo nga, naay mga tawo, nga may mga kasing-kasing sila nga kung makakita sila sa imong problema nga wa na kay mahimo, sila mo'y mangitag paagi para nimo. Kanang ugan na kayo wa na kapoy ng isimbag, wa na ilami alagad Ginoo, pero naapay nagpray para nimo, kana mo'y mga tinuod nga tawo para nimo. Kanang di nakaganahan, wala sa kinabuhi. Pareha aning paralitiko. Pero naa siya'y upat kahigala. Dili man tuod sila mga dagkong datog, tag-iyag, mga SM, mga dili sila mga bright kaayo, dili sila mga inila kaayo, dili sila mga talented kaayo. Ba't dato sila sa pagtuo? Muna ang mga tao nga atong gikinahanglan. Di kay pataka-taka rataan ng kinabuhi. Because ang atong una-unaon dili raman ka ng karon. Dili ra anang karon ra. Kaya kung karon ra imo siyang tan-awon, grabe ang abs. Circle. Usa sa tunga. Nya ganahan kay kaniya nya kay mo maminyo na mo maingani mo puna ma-circle usa na lang kabuok. Hello? Nya di pag gani masuot na niya na yung mga long sleeve kay ni dako nagayo. Nga na bitaw. Or tingali na in love ka kay, nya sige pag yun nimo siya panugilon ka na in love, lagi kag-ayo tungod sa iyong buhok. What if suddenly, human sa inyong kambinyuon, 3 years, hurot yung buhok?
Ay gugma paghapon ka. And that is why, maghuna-huna tagayo. Nga nindot kayo din sa atong kinabuhi, mga igsuon, makakaton ta, makaangkon ta, o higala nga bantugan, inila, dato, walay lain ana, ang Diyos, ang Ginoo. Munang natay awit nga, I am a friend of God. Woo! I am a friend of God because natay higala nga maong Ginoo. Pero nangangkon ra ka. I am a friend of God. Pero ang imong mga buhat kinaiya kaaway sa Diyos. Nangangkon ra di ay. Ang John chapter 15 verse 14. Nindot kayo nga naagyo tay friend, gamhanan inila, bantugan, dato. Ingon ang John chapter 15 verse 14. Dire na ko basahon. Ingon ang John chapter 10, chapter 15, verse 14. Kamo akong mga higala kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Di ba? Pa sila dito. So mao na awit na kag I am a friend of God. Kay balog ka. Nga wa ra ka nangangkon kung dili tinuod nga friend nimo si Lord. Nga naman, nagbuhat man ka sa unsay iyang gisugo nimo. Unsa to? Repentance, forsaking our own will and submit to the will of God. Kanang kaniya to mangawat ka, karon Christian ka, mangawat ra gihapon. So, wa ka na Christian. Kay imo naman tong talikdan, o yung moduol kas Ginoo. Ang uban, akala nila, kanang word nga pag hinulsol, kanang muhila ko kayo, Ginoo na kasalanan ko ni mo, Lord. Basta iluwag yung ko. Pagkaugma, murag hapong salaag mo. So, dili na siya pag hinulsol. Ang tawag, anak, teleserye, drama-drama. Mao, you are my friends if you do what I command you. Higala sa Ginoo kung imong buhaton. Kung nagbuhat ka sa unsay iyahang ipabuhat nimo. Now listen to this. Kita kusog kay tang mo pasigarbo. You know? Unsa tong bang naay na pulis nga nakapusil og mama og anak? Ni unsa tong iyahang anak nga babae? My father is a policeman. No? Naay uban nga kusog kaayo, garbo kaayo. Kabantay mo anak, bisan sa among school. Sa eskwelahan, when I was high school, naay mga classmate na mo nga graon kay sila, mga maldito sila, kay mga anak sila, mga sundalo, mga anak og opisyal. Yan na ba, hambog. And kita sab, usahay magpasigarbo ta nga mo ingon ta nga. Ayaw kog panaha, kay ako ra bang angkol, huwes, lawyer. Akong papa, hipi sa PNP aning kotes. Ayaw kog, nga agra kayo no? Kay tungod sa mga tao, nga iyang gikakuyog sa iyang journeys kinabuhi. Pero ikaw ug ako, dili ta ang ayang magpasigarbo kung doon na tayo mga tao nga nakakuyog nato sa tong journeys kinabuhi nga usa may ila inila sila, dato sila, maalamo sila, mga opisyal sila, mga tag-as sila gran ko. Di ta magpasigarbo. Ang atong ipanabi o ipasigarbo ang Ginoo. Mao ra junay mo junay nindot nga igsuon. No? If naman si kanang na ang Pastor Michael, bitaw saka nimo sa office sa attorney, garaon kaayo ng front desk. Kasi daw ka na, sekretary? Kana bang nas atubangan? Dili siya mo lawyer, pero siya mo inaadya front desk, sekretary. Lingkod sa sir, paghuwat.
Ma'am, excuse me ma'am kanang og pwede ma'am mubalik lang siguro mi ma'am kay gadali manggod pud mi. Nabas attorney dia ma'am. Lagi di ka kawat, lakaw na. Lingkod sa kadali. Nya lingkod sa nang ma'am ingna lang si attorney ma'am nga na ako nga na muna pangalan. Samantahon ka, oy di makakawat. Wa siya kabalo nga kanang iyang sigihag kasaba. Suod kayo nga higala sa attorney nga naa sa sulod. Usay nga nang mitabo. Gara-gara kayo ka kay duol kayo nimo ning mga tawhanan ning mga inilado kayong ayaw ko binuang niya kay si Bato de la Rosa best friend ra ba niya na. Basig ipasagpa ka na kung ha? Ayaw ko na kay ang ako ra bagyod nga ante na secretary sa justice secretary. Ayaw jud ko graon kayo ba? Kasuway ba mo ingana nga mga tawo? Nga mugara sila tungod kay naay mga taong nakakonect sa ilaha nga medyo mga powerful, mga kwartahan, mga maalamon, mga munang mugara sila. Kasuway mo? Kabalo mo ayaw mo ka feel nga ma-intimidate mo. But inyong bation nga maluoy mo anang mga arrogante nga tawo. Because kanang mga arrogante nga tao, it means insecure. Mga insecure na sila. Kita di ta kinahanglang ma-insecure kaya ang atong papa maoy nagbuhat sa langit o sa yuta. And that is why mili gyud ka. Muna wingo dia ang akong higala bantugan dato og inila. Muna imo ipasigarbo. Usahay magpasigarbo ta kabantay ka anang matodayon ka nya inig kakita kag si artista si Coco Martin o si Robin Padilla mo ana din kang sir iwakli na gani kas bodyguard excuse me sir kana pwede pa picture sir sige na please picture na dayon ka unya i-post na dayon mo sa Facebook. Gusto na dayon nimo ipasigarbo nga nakita gyud mo sa personal ni Coco. Ni waong kakailhin niya. Nay mga ingon na anak kay gusto ra yung magpasigarbo. That is why in Jeremiah chapter 9 verse 23 to 24 niingon diha nga Jeremiah chapter 9 verse 23 to 24, nag-ingon ang Ginoo, dili angay ipasigarbo sa maalam ang iyang kaalam or ipasigarbo sa kusgan ang iyang kusog o sa dato ang iyang kadato. Kung gusto ang taong magpasigarbo, ang angay niyang ipasigarbo nga mao nga siya nakailakan ako kay ako ang Ginoo maluluyon man ug nagbuhat sa husto ug matarong mao kining mga butanga ang akong kaymutan. Ako ang Ginoo nag-ingon niini. Kabalo ka? Kung ipasigarbo nimo imong kaugalingon, hulugon ka sa Ginoo. Kung imong ipasigarbo ang tawo, wa kay maangkon. Pero kung ang Ginoo mo ipasigarbo, mahimaya siya, malipay siya. Kaya sa pagkatinuod, siya man ang angayan natong ipasigarbo. And kanus amang ka magsugod og pasigarbo sa Dios, sa diha nga makaila na kaniya, sa diha nga unsa pa imo nabot. Tanawa ra guna ka-text nimo us kaadlaw, nagkita mo sa sunod adlaw, nagkauyab mo us kasimana, grabe na kay kang mapasigarbo sa imong mga friend anang tawhana. Bago ro mong nagkaila. And gipramisan kaniya nga na siyang gugma siya nimo. Pero sapagkat tinuod lang, ang tinuod nga nahigugman nimo ang Ginoo, dili lang nimo siya kayang ipasigarbo. Kana bang imong friend nga wa pa gyud kakita sa imong uyab, nya imo siyang explainan og ayo nga taasig ilong bay, straight yang buhok bay, ingani yang body bay, Coca-Cola. Unya iyang ngipon bay, grabe puti kaayo niya. Tupong kayo ang iyang ngipon bay. Kanang iyang lips bay nga pina-heart-heart. Na pa iyang mata bay nga isa ka ingana ra niya collapse ka bay. Grabe ka makapanugilon.
Unya ang imong gipanabi og ayo someday gipanag-iya sa lain. Sana all. Pero ang Ginoo mao'y tinuod nga nahigugma kanimo, ang Ginoo mao'y nagpakamatay tungod sa imong mga sala. Sa akong sala. Di jud nimo kayang ipasigarbo. Munay grabe jud kaayong paitan nato ani. Munay nakapalipay ni Lord nga kanang siya mo ipanabi, siya mo ipanugilon. Sa Proverbs mga igsuon, ginadaghanan kaayong mga pinulungan mahitungod ni ining pagpili nato og higala. Ing Proverbs na diha sa Proverbs chapter 18 verse 24. Proverbs chapter 18 verse 24. May matang sa panaghigalaay nga dili mulungtad og dugay. John chapter 6. Tungod kay makakaon man sila nakakaon sila sa milagrong gibuhat ni Lord, kuyog sila. Pero pag-abot sa unahan, mingon na si Lord, ako ang tinapay. Naghatag og kinabuhi, mukaon sa kong unod o muinom sa kong dugo, wa na sila kasabot og mubiya sila sa Ginoo. Dunay pinaghigalaay nga di bulungtad og dugay. Si Orpha o si Ruth, mga binalaji sila ni Naomi. Pero si Orpha, mibiya kang Naomi og si Ruth mao'y nagpabilin. So dunay panaghigalaay nga di mulungtad og dugay. When you were in elementary, naadyo kay close kayo nga friend. Nya hilakanay pag yun mo, pag-graduate lang kayo, asa di kami eskwela, bay suta, tara. Di, ato ko sa wisdom. Asa di ka, anira ko sa Lourdes. Mag-uban na ta. Di, yun pwede, kaya tuwa ka sa wisdom ni eskwela, siya tuwa sa Lourdes. Pag-abot mo sa wisdom sa imong high school life, naana po kayo na best friend. Nga best friend. Wala, nanapot. So nalimtan na nimo to imong best friend. And then pag-graduate niyo og high school, asa di ka mag-college. So, hubita na. Sige na. Sa hubita ba? Dili ka na mahimo, Jing. Kay gusto sa akong papa nga sa itsinyo ko niya pa eskwelahon. Pero bisan pa man ni anak, dili magbulag ni atong panaghigalaay. Drama kayo, no? Pag abot na ninyo og college, sila kanay mo kayo. Pag college na ninyo, siya nakakaplag na po og suod nga higala sa lain nga school. Ikaw po nakakita na po lain suod nga higala sa lain na po nga school. Wala. And then close kayo mo, hangtod nga nakauyab ka. Nag-jealous na ni mo imong friend. Ingana raman. Sunay pa naghigalaay nga dili mulungtad og dugay. Kabalo kag kinsara ang higala nga gusto niyang mulungtad siya nga imong higala sa kinabuhi si Jesus Christ ra. Siya ra pud ang higalang kaya niyang ibaligya ang iyang kinabuhi dito sa cross tungod sa iyang gugma nimo. Pero dili nato kaya siyang ipanugilon. Dili nato kayang ipanugilon ang Ginoo. Naapoy mga higala nga magtabon-tabon sa sala. Ang tawag nila konsentidor. Ingan ang teacher, kinsay nakabuak sa microscope. Ma'am, wala gyud na hilabti diha, ma'am. Nahulog gyud na, ma'am. Ambot kisay kabutang as daplin. Lagi, ma'am, pero sa tinuod lang, usasa nila nga managhigala, mao'y nakabuak ato. Mutabon sa sala. Naapoy mga higala nga ingon ana. And kay ang Biblia nagpasidaan man nga irons sharpens irons. Ang metal, ang kutsilyo, mahait ra po dili sa bairan nga bato kundi sa kutsilyo ra gyapon. Kasuway mo ana, grabe na mo ingana sa carborundum nga bairan no? Anang murag liha. Di gyud mo hait.
Nangapudpud na lang. Kuha kag laing kutsilyo inga na. Silang duha na hait. Pariho sila og kalidad nga pagkamital, hait kayo sila. Imong makaplagan nga mga higalas kinabuhi, pariho ni mong init kay das Ginoo, mo silaog mo sa pag-alagad sa Dios. Ingon ko ni Day Giselle, Day, kapila ka ni ambak diya sa arms. Ingon si Ara pod, kausa ko pastor. Siya, wa niya gitog ag kapila, at tumuagi atong naay mga kandingan sa likod. Kisa de, Marvin, di na maihap kapilang ni ambak doy. Uban ha? Parental guidance. Don't try this at home. Ayaw gyud mo sulay-sulay ambak. Kay pag ambak ninyo dito, kabalom ko sa inyong sistema nganong mangambak mo. May ambak, ato na sa gawas, dugay mamalik, antod kat og inom, sigarilyo, pagbalik wala ka pa rin mahong bino. Ngana. Nganong nahibaw ka na? Because ang among eskwela PTC, ingana po. Tig-ambak po ko. Alam na this. Ayaw gyud tawon. Yung ambak-ambak, undangan na yung tao na. Naman po yung mga higala nga mo yung tara. Ambak-tambak. Sakpa na this. So, Proverbs chapter 27 verse 6, maayo ang tuyo sa usa ka higala, bisan og nakapasakit siya kanimo, apan pagbantay sa halok sa kaaway. Kanang tinuod nga higala mo, badlong na, masakitan jud ka ana. Badlong na. Pero ningong pagbantay sa halok sa kaaway, tanawas Judas. Ingon si Judas sa mga pari, bantay mo ha, sige. Diha, kanang bungtod sa mga olibo, diha na siya tigampo. Na siya dito ron, gaampo. Hupo mo daan dito, panago mo dito. Nga di, tamakuyo kay masakpan ko ani ron. Unya, abot na ako, muingon na ikaw may gabihin yung tanan. Yahat na yun mo ha, tanaw din mo. Nga na. Kinsay akong hawkan, kinsay akong hagkan, kinsay akong hawukan, kinsay akong halokan, kinsay akong kisan. Mauna si Jesus, dakpan niyo. Yan ang Proverbs, pagbantay sa halok sa kaaway. And you know what? Kini si Jesus, amigo gini niya si Pedro. Kay gani si Pedro ni babag sa plano sa Ginoo, iyang ginang, get behind me, Satan! Hala, si Pedro, hinganlag sa tanas. So bisag nakapasakit kang Pedro, ang gisulti ni Jesus. Pero moto'y tinuod nga paghigugma tungod kay si Pedro nasayop man mo nang gibadlong siya sa Ginoo. Ang gipasabot ni Lord nga Satan, dili si Pedro, kundi ang naa sa sulod ni Pedro nga panghuna-huna. Muna hinganlan kag animal, kay usahay pod kining atong binuhatan, maupod. Pero kay na Christian naman si mamang si papa, di na manghingalag animal. Muingon na lang, ikugan ka! Upat imong tiil! Di na manghingalag animal, muingon na lang, upat imong tiil. Kamon lang may hunahuna. Pili na lang mo. Iro baka, baboy, or kanding. Leon baka dia. So muna itiman-an na itong ayaw mga igsoon. And sa makadaghang panahon, si Lord, lami magod kaya ang plano ni Lord sa kadausan nato. Kinanindutan, walay sama. Kaya ako lang, ang plano nako sa kong kinabuhi, mag-aser ramang kog illegal nga swertres hangtod-sangtod. Sayo ng kwarta. Mauro na. Pero lahi ang planos Ginoo. Mo ni ang plano di ay magingani ko. Ikaw pud naapod kay mga panghuna-una, naapod kay gusto, naapod kay pangandoy. O kanay mo mga pangandoy bisag unsa pa na ihinulsol nas Ginoo. Munay gingo diya, forsaking your own will and submit to the will of God. Muni gusto na ko, Lord, pero unsa may mong gusto, nahara. Kanay mong gusto, Lord.
And diha na magsugod. Nga unsa na gipanghimo ni Lord sa imong kinabuhi, kanunay na nimo siyang ipanugilon. Kabantay mo? Ang gichat sa imong uyab nimo, ikaw ray giingnan niyang I love you. Pero ang classroom, usa ka classroom, imong gisuginlan sa I love you nga gikan ni Rere. Tanawa yung chat nako, classmate, maadto pa juga sa tubangan. Wala pa si ma'am, classmate. Nakoy gingon niyo po, kilig di ko kaya ni. Nakawa yung chats, na yung chat ari I love you, ma'am. Wala ko. Yan ni chat na pag-usap ni Ingon, pwede ba tamang quick? Saan na nakali, Ipanugilon. Pero way basa-basa sa love letter ni Lord nga mao ang iyang pulong. Manili ta kapanugilon. Di ta kapanugilon kung sa gibuhat ni Lord. Lami man na God igsuon nga naa kay kasuginlan kay mutubo gyud kang na kay kasuginlan pero kanang sige ra kag paminaw moingon na gyud balik ra man ni oy. Pero naa kay kasuginlan mutubo ka. Kanang sige ra kang gadawat o gininhawa o nya wa po kay gipagawas nga carbon dioxide. Sige ra kang suyong oxygen. Patay ka sa oxygen tanan. Munang give and take na. Nigdawat nimo gikas Ginoo imo pong i-share sa mga katawo. Sama na nga nidawat kas gininhawa mao oxygen, imo na ipagawas turn into carbon dioxide nga gikinahanglan sa mga tanom. And then dawato na sa mga tanom, then ang tanom na pod mo ginhawa og mo pagawas siya oxygen makaginhawa na po og tarong. That is why gusto ni Lord sukad karon. Himuon nimong pinakasuod nimong higala ang Ginoo. Bantugan gamhanan inila og dato nga Dios. Og mamili sab ka sa mga tawong imong himuong higala, imong kuyugon aning kinabuhian. Nga dili sad ka maguba, di ka malayo sa Dios, dili ka malaglag, dili. Kun dili malipayon ka. Sukad karon. Praise God no kay ang nahitabo ning lockdown. Salamat sa Ginoo. Modyol lang ka, moingon dayon gimingaw kog eskwela, bot. Mingaw kog eskwela. Ining eskwela nimo ang imong pulo, imo ra ihukot sa imong ulo. Nya ang bag isabit ra atong hagunoyan. Sigdulag basketball. Gimingaw og eskwela. Ang uban pod mo, ay, gimingaw nagyukog simba, fellowship sa among church. But. Nani. Muanig eskwela, muanig simbahan. Pero ang huna-huna, tas gawas. Labong og tuas gawas ni duta, matag church. Pag na sa church ni duta, matag gawas. Asa man ka? Asa man ka padong? But I tell you, akong balikon niha, kay mag-closing ta. Pili gyud nga imong pinakasuod nga higala. Ang gamhanan, bantugan inila og dato nga Dios. Ang uban mga hambog kayo. Tungod kay lagi mo ingon sila ilang kaugalingon ang akong mama doktor, ang akong papa judge, ang akong igsuon puro pulis, ang among kinamanghuran, scientist, ako standby. Ningana mga hambog kayo. Well, listen to this. Wa ko'y labot og ma-pope ka, mapare ka, maministro ka, mapastor ka, maasawa kag pastor, or anak kag pastor, or ikaw mismo pastor. Kung dili nimo pinakasuod nga higala ang Ginoo, joy hinungdan kinabuhi. Imuon dyan natong pinakasuod nga higala ang Ginoo. And then ikaduha, makamaot ang mamili og tawo, mga kahigalaan atong kuyugon ni ining kinabuhi. Kay daghang mga higalang muguba nimo.
Daghang mga higala nga mokuha sa imong kalipay. Daghang mga higalang mo guba sa imong kaugmaon. Ug daghang mga higalang mo bira nimo palayo sa imong destiny ug muguyod ka nimo ngadto sa impyerno. Pilia mga tao. Simple lang kayo, tan-awon nimo na imong tapat, murag way ligo kay tinuod. Pero kanay tinuod nga higala nga mo ampo para nimo. Amen? Kana mo'y tinuod nga higala mo hatag nimo og chicken joy. Di man ka ma-appeal discipleship, wa ka kakaog chicken joy. Kana mo'y mga higala, mga igsuon. Ang nasa kauban nimo sa church, bisag di kayo mo close, sige lang. Every time nga moingon na, Lord, panalangini ang church, appeal ka sa iyang gipray. Lord, panalangini ang mga kabatanunan, appeal ka sa iyang gipray. Wala na ka nagpray pero matinga ka nga maadto pa magyapon ko sa church nga gikapoy naman ko anay gana nga maadto pa ko because somebody nakakita sa imuhang walang-wala ka na, paralisado ka na, pero dili sila mo give up sa pag-ampo sa imuhang. Naay daghang babag pero ukabon nila ang ato para lang yun madala kanila sa presensya sa Ginoo diha sa mga pag-ampo. And I tell you, be like Andres. Naa pa kay kauban sa iyong bahay nga wa pa diha sa Ginoo. Ad siya ni Lord. Sulti siya ni duta kaayo nami jud kay nas Ginoo. Kabalo ka bisag di pa ka na-encourage, bisag ikapoy pa ka, bisag naluya pa ka, pero imong ingnon sa katawo bay kabalo ka nindot kay nga nas Ginoo ka. Pero wa ka naka-feel nga nindot. Matingan imong human imong encourage niya lami imong gibati. Oh, praise God, nindot gyud ay. Karon pa ka nakaingon na. Encourage jud nato mga igsoon. Nindot jud kaayo. That is why ang atong suod nga higala mao makagagahom. Bantugan inila. Unsa pa diha gamhanan nga Dios. Himua siya nga kanunay nimong higala sa matag. Higayon nga naa patay giginhawa sa kinabuhi. Let's pray. Heavenly Father, salamat kayo Ginoo sa mga pulong nga among nadungog karon. Salamat Lord nga bisan ma-feel na namo aning kinabuhi Ginoo nga grabe na kayong kawalay paglaom. Grabe nga kauga. Feel namo nga 1,000 miles ang gilayon sa imong presensya diri namo. Pabati namo o Dios nga mura kami og rejected. But thank you, Lord, nga ikaw lamang ang tinuod nga nahigugma. Ug pinakasuod nga higala nga dili gayud mo biya ug butalikod namo. Salamat kaayo, Lord. Anining mga orasaha Ginoo. Ang imong mga mensahe yano kaayo, gaan kaayo, ug luag kaayo nga sabton sa imong mga anak. Salamat Lord nga walay tawo among ipasigarbo. Dili among kaugalingon ang among ipasigarbo. But sa kanunay o Dios, ikaw o Ginoo, among hari o among mangluluwas. Maoy angayan og takos nga among ipanugilon og ipasigarbo aning kinabuhi a Ginoo. Thank you Lord nga nagdala kag mga tawo nga imong i-connect sa among mga kinabuhi. Sama sa paralitiko. Na kining mga tawhana, mao'y mo dala ka na mo. Paduol sa among malipayon nga kaugmaon. Paduol sa madaugon na mo nga mga future. Paingon Ginoo sa imong presensya sa kalipay. Paingon sa dalan, paingon sa kahayag. Gikan sa balatian, paingon sa kaayuhan. Gikas kawaladon, paingon sa kadagaya. Gikan sa sakit, paingon sa kaayuhan. Gikan sa kasubo, paingon sa kalipay nga walay katapusan. Thank you, Lord, sa paggamit sa mga tao, Ginoo. Tabangi kami nga dili nami magahimo pa. Gamong putlon, Ginoo.
ang amo o Dios nga pagka-connect ngadto sa mga tawo nga mudala ka namo sa laang sa kamatayon, kalaglagan sa impyerno. O padayon minimong i-connect diya kanimo og sa mga tawo nga motabang mo pray, will stand in the gap and pray. Alang namo Ginoo, salamat kayo o Dios ng tanan nga niya karon di mo pasagdan. Even we pray like Andres, ang iyang igsuon, iyang nasangyawan og nadaladayon niya diha sa Ginoo. Kami usab o Lord, akong kalipay namo, among mga minahal sa kinabuhi sama kang Pedro nga naa sa Ginoo, kami usab madala namo sila Lord. So makita ni sa among mga pagpanulti sa among mga buhat. And thank you, Father God, nga imong i-change ang history sa among kinabuhi. Ang tawagan sa among kinabuhi, mong usabon, Ginoo. From Jacob to Israel. From Simon to Peter. From Abram to Abraham. Thank you, Jesus.